title sa atong istorya, ang pagsalig. Usa ka inahan misulti sa iyang babayong anak. Anak, ayaw sigig uban-uban sa mga barkada nimong mga pare, kay mabuntisan yun ka. Mitubag, bata, hoy, si nanay, oy, kabutan ng mga amigo na akong mga pare, mura lang mig mga igso. Og mitubag ang iyang nanay, ayaw kumpiyansa anak, kay si papa nimo obispo na sa una. Mga pamalando, wala ninyong tanan ang mga batasan sa kalibutan nga di maayo. Apan, hinumdumi ninyo ang pagsalig importante sa matag tao.